Ang pinalanggang sumusunod ni Jesus. Juan Kapitulo 21 versikulo 20 hanggang 25. Paglingi ni Pedro nakita niya nga nagasunod kanila ang pinalanggang sumusunod ni Jesus. Siya maukadtong duol gayod kang Jesus ni adtong nanihapon sila, ug ang nangutana sa Ginoo kon kinsa ang magluib kanya. Pagkakita ni Pedro kanya, miingon siya kang Jesus, ansa may mahitabo kanya Ginoo. Mitubag si Jesus kanya, kon buot ko nga dili siya mamatay hangtod sa akong pagbalik dinhi sa kalibutan, unsay labot mo. Basta ikaw sunod lang kanako. Busa mikaylap ang balita ngadto sa mga kaigsuonan diha sa Ginoo nga kadto nga sumusunod dili mamatay. Apan wala magingon si Jesus nga dili siya mamatay, kon dili ang iyang giingon, kon buot ko nga dili siya mamatay hangtod sa akong pagbalik, unsay labot mo. Siya mao ang sumusunod nga nagapamatuod nga tinuod ang nahisulat dinhi, ug siya mismo ang nagsulat niini. Ug nahibaluan nato nga tinuod ang iyang ginasulti. Daghan pagayod ang mga gipangbuhat ni Jesus nga kontag sa tagsaon ug sulat, tingali ang tibuok kalibutan dili pa igo nga kabutangan sa mga libro nga masulat.